Diskutan dinhi uma o binalay. So dinhi kita sa unang hugna sa mensahe nini nga teksto. 1 Corinto kapitulo 3 versikulo 9. Sa 3:9. Okay. Sumala sa kasulatan niini nga maong teksto nagingon ng Biblia, kay kami mga magbubuhat nga iya sa Dios. Kamo mao ang inuma sa Dios, ang binalay sa Dios. Nagampo kita. Amahan nga langit nun, nagampo kami sa tugang lugway sa among kaisipan nga imong buksan Ginoo ug ihatag kanamo ang kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong ug tabangi ang imong ulipon Ginoong Dios aron sa pagpahimutang sa imong mga pulong nga ilang mapatilinghugan nga magkaplag og luna sa ilang makasing-kasing aron may magsilbing salamin sa ilang kinabuhi nga mugiya hangtod sa kinatumyan sa ilang mga panaw. Maingon man sa akong kinabuhi among itugyan ang tanan nga masaligon kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Pabalik na ko tumingon. So nga tungkol din kining gitawag og inuma sa Dios. Kung mag-iskot kag uma, tungod kay sa una, ang kasagaran nga source of income, kiniramang yun ang pag-uma. Ang farming, kabahin na niya na ang mga cattle raising. Pagbuhi sa mga buhion, sama sa mga karnero, kanding, kini sila gitawag, kauban rin sila sa farming. So, mao na ang ilang source of income kaniadto. Now, kung mato kita sa pag-uma, ang pag-uma, doon na ni siya ay tulo ka element o upat ka elemento nga naa sa pag-uma. Una, ang tag-iya sa yuta. Ikaduha, ang piniyalan. Ikatulo, ang yuta. O ikaupat, ang binhi. Nga napaday ikalima, ang mga magpupugas. Kinidiskutan sa Ginoo dinhi dili ni basta-basta nga uma. Nga pareha ni atong uma nga magkaingin lang kita. Usa ni ka uma nga nagisgot og luag kayo nga yuta. Busa dunay tag-iya ug dunay siya piniyalan. Ug kining piniyalan mao na ni siya mag recruit sa mga magpupugas. Og nagkinahanglan nga maayo ang yuta ug labaw sa tanan maayo usab ang binhi. So doon na 5 ka elemento na anaa ni ining pag-uma. Ang importante sa pag-uma, mao ang yuta. Tungod kay ang yuta, mao man giumahon. Unya matod pa kita giuma sa Dios o mga inuma sa Dios. Ang gigamit nga termino dere past tense. Inuma sa Dios ato pa gitrabaho na or on the process pa ang pagtrabaho kay wa pa man mahuman. Ang Dios nga nagbuhat nato, nag-iun dire nga matud pa ni Pablo, kamo inuma sa Dios. Now ang yuta mao ni siya ang gaumahon. Ang tuyo aron nga kini matamnan inigtubo sa tanong, ang number 1 gyud nga katuyuan mao ang unod sa panahon na sa harvest. Walay tao nagtanom nga dili interesado sa bunga. Kung ngano nga nagtanom ka, tungod kay ang imong interes mamunga. Ang pagtanom og lubi, ang interes nimo na bisag dugay lubi. Pero once nga lubi mangunod, di na siya mohunong pagpangunod, pero ma-maintain na siya mangunod. Kining lubi nga tanom lifetime ni. Basta dili lang gabason. So ang pag-uma, importante sa uma, una, maayo ang yuta. O maayo ang binhi. Maayo ang yuta, maayo ang binhi. Kaya bisag unsa ka maayo sa binhi, kung ang yuta dili maayo, dili gihapon ka makaani og insakto. Kita gikan sa yuta, hinumdum man ta nga giumol kita gikan sa abog sa yuta. So tungod kay yuta kita, giuma kita sa Dios. Gipakasama kita sa yuta kung trabahoon nga tamnan. So kita giuma sa Dios. Ngano man tungod kay kita gikan man sa yuta. Ang binhi nga gipugas, ang Dios may tagiya, ang Dios may tagiya. Kasi may naghimo nato. Ug unya, si Pablo nag-ingon,
kami mga magbubuhat. So doon ay mga trabahante, doon ay piniyalan. O, kagili mang yun ni kapiyal, kay bisan kinsa, kadi man ni basta-basta lang yuta. Ang tag-iya mismo ang nagmunay sa kining pagdumala. Siya nga ang nangunay sa pagdumala. Buti ba sabot nga, kita ang yuta, ang Diyos ang tag-iya, ang Ginoong Kristo mo ay pinayalan. So siya mismo ang nagpakatao, tungod kay di niya ikasalig sa uban, kay wa may lain makahimo. Kung imong tan-awon ang diskuta nato ang kapasayloan sa sala, nagingon ang Biblia nga wala lain kapasayloan sala gawa sa pag-ula og dugo. Unya ang dugo nga iula, dugo nga matarong ug balaan. Unya way tao nga balaan ug matarong, sanglit ang tanan nakasala man ug nakabsan sa imaya sa Dios. Ang wala ray sala, ang nagpabiling matarong ug balaan mao ra man ang Dios. So aron nga ang tanang tao maluwas pinay sa dugo, siya nagpakatao. Aron nga kung mahimo na siyang tao, makabato na siya dugo. Unod og dugo. Ug kining dugo, mao niyang iyang ikahalad alang sa mga tao. So, ang piniyalan, mao ang atong Ginoong Kristo. Ingon nga siya ang Dios, siya ang tag-iya, nga nagpakatao para mao'y mangunay sa pagdumala. Ug nya nanawag siya mga magbuhat. Kining mga magbuhat sama sa mga apostoles o sa mga propeta o sa ubang magwawali niining atong kapanahonan. O ang binhi, mao ang pulong sa Dios. Ang binhi, mao ang pulong sa Dios. O ang mga magpupugas, minanduan sila sa Espiritu sa Dios. So, dili man ni basta-basta. Doon na ni siya instruction kung unsaon ni mo pagtrabaho, unsaon ni mo pagtanong. Ako nakatrabaho ko sa kumpanya sa Del Monte, pero din himi na-assign sa General Craft. Ang among trabaho, nasa pinyahan, kapayasan. Doon na instruction, doon na briefing, sa dili pamibuhian sa trabaho. Kung unsaon pagtanom. Unya, kanang mag-staking, unsaon pagtrabaho ang staking, unsaon pag-mix ang fertilizer sa tubig para ibunyag sa tanom. So doon na yung mga instruction. Ingon sab ni ana nga diha sa pagpugas, doon na say nagpareho. Ug mato pa, kini mao ang Espiritu Santo. Diha sa atong Ginoong Kristo. Ang mga apostol sa mga propeta, sila lang ang mga magpupugas. O sa mga magwali niya atong panahon karon. O ang binhi nga gipugas, mao ang pulong sa Dios. O ang atong kasing-kasing, mao usa ka dapit nga gitawag og yuta nga pugsanan. Nga kung imong tan-awon ang sambingay sa magpupugas, nga giingon dito nga ang kasing-kasing maoy pugsan sa pulong. Nga mo ta sa binhi. Dunay upat ka klase nga yuta. Usara ang binhi, maayo nga binhi. Pero nag-agad lagi sa yuta kung maayo ang yuta, maayo gyud sa bantubo. Dunay upat ka klase sa yuta diskutan sa Biblia. Buti ba sabot upat ka klase kasing-kasing nga mao'y mudawat sa pulong. Ang una, nag-ingon ang Biblia matud pa sa Ginoong Hesus nga adunay mga binhi nga didto nahulog sa daplin sa dalan. Og tungod lagi kay naawa man malubong, naara sa daplin sa dalan, nag-ingon ang Ginoo nga og niabot ang mga langgam og ipang tuhak og gipang tuktok ang mga binhi og wala kini makatubo. Ikaduha nga klase sa yuta, kadtong yuta nga batuon nga gamay ra ang iyang yuta. Unya matud pa ang tanom na katubo apan pagsidlak sa adlaw nalaya ra kay wala may insaktong yuta, di man makagamot sila pag-ayo. Unya ang bato kay init man. So nalaya ra. Ang ikatulong nga klase, usa ka maayo nga yuta apan pulos mga sagbuton ug ang mga sagbot batud pa mga samtinit ug mga kadyapa. Kining mga dinhisato kanang mga tigbaw kanang dapaw ba mga tunukon yung mga klase sa sagbot. Unya matud pa na butang dito ang binhi ug kini nakatubo kay maayo man nga yuta pero tungod sa kasagbuton wala kini siya makapangunod. Ang ikaupat nga kasing-kasing kadtong kasing-kasing maayo nga diin napugsan sa binhi ug kini nitubo ug nakapamunga. Buti pa sabot nga ang kasing-kasing dunay kasing-kasing nga gitandi nga nara sa daplin sa dalan. Ug kini nga kasing-kasing sa tao, mga tao ni sila nga latagaw. Mao na nga kung walihan nimo, dili mo dulot dagit ra. Sama diha sa
Kugon, usay kabantay ko. Nay magwali diha. Ay gwali. Unya ang giwalihan magsige ra kaulakaw. Ang uban nagsige ra kon sila baligya, ang uban sam na malitra, so dili gyud maka tugkad ang pulong. Dagiton ra. Unang ila lang giusikan ang binhi ba kay dili man mo tubo. Nausik lang. Doon na sa uban nga binhi nga kasing-kasing nga imong tamnan pero pag abot sa mga kasakitan laya ra, dili makapadayon. Mo ni ang naa sa batuhon. Nga pagsidlak sa adlaw kay wa lagi makatugkad ang gamot, malaya ra tungod sa kainit. Pag abot na sa mga kasakitan. Ang ikatulo, kadtong sampiniton, kasing-kasing ni siya nga pag abot sa daghang mga panginahanglan, moabot ang mga kabalaka og kini dili makapatubo. Mga negatibong pagbati na adiha pirmi. Apan ang maayong yuta, natud pa kasing-kasing nga kini nagpatalinghog, gidawat ang pulong ug iya ning gikinabuhi. Ug unya imo makita ang bunga diha sa iyang kinabuhi. So giuma kita kinahanglan nga ang atong kasing-kasing andam. Ingon nga kita kabahin sa ministry kay ang atong kasing-kasing mo iuma. Ikaw mismo ang usa sa magandam sa imong kasing-kasing. Sa diha nga magpatalihog ka sa pulong sa Dios. Kinahanglan buksan mong imong kasing-kasing aron nga motugkad ang pulong. Aron nga sa diha nga kini motubo na makapamunga o makapangunod. Kaya ang interes sa tag-iya nga ang iyang tanom makabunga aron siya makaharvest. Sa Biblia doon ay sugilanon sa usa ka kahoy nga paras nagitanom sa yuta. Pag-abot sa tag-iya, tanaw niya ang kahoy, tulo na katuig nga sige siya adto, way bunga. Mo yung iingnan ang pinihalan nga putla na lang na, kay way kapuslanan, kay tulo na katuig, sinakog balik-balik, huwag ginamunod. Usik ang yuta, aron matamnan og lain. Ingon ang pinihalan, agalon. Di lang sa nako putlon karon. Ako sa atimanon, abunuhan sa nako. Sa sunod tuig, kung di gani mamunga, putla na lang. So kung imong tanaw doon ay lesson, makita mo nga, bisan ang pagtugot, gihatag sa agalon, pagpaputol sa pinihalan, ang pinihalan wala mga ko pagputol. Kundi iyang gibalik. Yun niya nga, panalitag, dili agalon mamunga, putla na lang. Nga naman, tungod kay wala siya katungod. Bisan o gitugutan siya, tingali, konsensya siya. So iyang gibalik. Muna nga, sa mga simbahan, wala katungod ang pastor pag papahawa kag bisan kinsa. Tungod kay dili man siya may tag-iya. Ang Dios man may tag-iya. Ang Dios ra makahimos pag papahawa. Pero ari ta balik ta sa bunga. Ingon ang magbalantay o pinilan. Ako sa nang bunuhan kay basin sa sunod tuig, mamunga ra. Buti ba tiya sa katimanon. O panalita dili mamunga, iya na lang ipaputol sa tag-iya. Tungod kay interes sa tag-iya nga mamunga. Kita nga giuma sa Dios, kinahanglan nga iyang pulong nga nakabutang dire, mubunga na. Mubunga. Ug ang nambiruan nga iyang gipangita nga bunga. Atong tanaw na sa Hebrew hanon, kung unsa ni nga bunga ang gisgutan. Kay daghan ang naa sa simbahan, dili kabaluan eh. Wala mamunga. Ay daghan lang sa istorya pero so atong tanaw ning giingon ni Pablo nga bunga nga gipangita sa Ginoo. Hebrehanon 13 versikulo 14 paingon sa 16. Kay dinhi kita wala lumulungtad nga lungsod. Hinuno kita nagpaabot ni adtong lungsod nga umalabot. Og pinaagi kaniya himuon ta sa kanunay ang halad sa pagdaig ngadto sa Dios sa ato pa bunga sa mga ngabil nga nag-ila sa iyang ngalan. Ug ayaw ninyo paghikalimti ang pagbuhat ug maayo ug ang pagkamahinatagon kay ang maong mga halad makapahimuot sa Dios. So ang diskutan diri nga bunga una kining mga pagdaig nga bunga sa ngabil nga mao ang bunga sa ngabil nga mao ang mga pagdaig. So number 1 nga gipangita sa Ginoo nga bunga sa atong kinabuhi mao ang pagdaig. Kinahanglan kita maanad nga magdaig. Ang ekspresyon nga kining pulong nga praise the Lord ug hallelujah.
tagaan ta ni siya gibugaton o bili. Dili kay himuon ta lang ni siyang ekspresyon. Sama sa ako na sinati kaniadto sa mga karaang magtotoo. Mapandol gani mayon. Praise the Lord. Ang pangutana, nganong magdayeg ka man sa Ginoo? Tungod ba kay napandol ka? Na ay nagdukdok ka ng gamot. Hay, hallelujah! Nganong nagdayeg ka sa Ginoo? Tungod kay nadukdok ka ng imong gamot. Doon na sa, dito kami sa nag-Bible study, dito sa Kugol, sa Santo Niño. Dito kami sa sala. Dito sa kusina na, dito ang bana. Kaya di man ganahan, ang asawa naman, o katong pila niya kabata. Nasa dito iyang apo. Kamulo kami Bible study. Kuy, nagdibang man ang iyang bata. Inyo na itong iyang bana. Sa tungal, kung sa iyang asawa, Maria, kuha na yung bata! Maria, kuha na yung nalibang na ng yawa. Nalibang ko ng yawa, matod pa itong iyang bana. Akong giinan si Pastor Sim. Pre, nalibang ko ng pre ang yawa. Ada yawa doon, pre. Ya, sino yung iyong? Kaya kato siya, dili ka paminaw ang asawa ra. So, kinahanglan kitang maminaw. Kanya, kinahanglan kita mga pagdahig. Dili anang sulti nga dili maayo. Dili na to himong ekspresyon. Ang uban gihimo nilang ekspresyon lang. Pag yung presidente dali murag, ko na ba nila ba kanang parihara ng parehong akong sa amo dito nga tigulang ba. Kung makurat sila o mapandol unsay kanang video dito makapakurat, ang ekspresyon nila moingon nga o siya nga ay espadas kanding. Pistolas kanding pinuti sa iring. Murag ingon ana ba? Ikukulba sa sila mga ekspresyon. So, dili na to himon nga ekspresyon ang pagdahig. Ipahimutang nimo sa isa tuman o magdahig ka. Pananglitan nakatrabaho ka, praise the Lord. Yan naman, nakatrabaho man. Pagsildo, praise the Lord, kay sildo na. Dili kay pagdawat sa sildo, lain ang masulti mo na huna. Kinahanglan ang bunga sa pagdahig. Number 1, yung nagipangita. Ikaduha nga gipangita nga bunga ang pagka-mahinatagon. Ang pagkahinatagon, matud pa nga, ayaw ka mo hunong sa pagbuhat og maayo ug sa pagkamahinatagon kay kini makapahimuot sa Dios. So dunay duha ka bunga lagi pangita. Una ang pagdahig ug kini pagkamahinatagon. Usa ka panahon nga ang Ginoo gigutom matud pa niya nga matud pa sa Biblia, usa ka panahon nga ang Ginoo gigutom. Miadto siya sa daplin sa dalan kay nakakita sa kahoy higira nga labong kayo. Baga ang dahon, tambok ng pagkakahoy. Pero pag abot niya, may bunga. Hinumduman talaga gutom siya. Unya, kadtong kahuya, nahibalo kita nga ang mga tanong doon ay gitawag og perennial plant. Nga kanyang perennial plant, di ni siya mahunong pagbunga. Pero kanyang mga plant kay gitawag og seasonal, mubunga lang sila, panahon sa ilang season. Unya, na-plant man to nga, daily season. So pagkat niya, way bunga. Tanaw niya, way bunga. Ingon siya nga, gikan karon dili ka nagyud mamunga. Nalaya ang kahoy, namatay. Nalaya, namatay yun. Di na niya, kadto di ka na mamunga. Now, ang gusto sa Ginoo nga, mamunga ka, dili lang kay panahon ra sa tingbungan nimo. Now, ang buti ni pasabot nga, ang atong pagdaig, dili ra kay niarag na sa simbahan. Nga sa panahon ra ka sa pagsimba, mo daig kunili, bisan pa sa gawas, sa imong balay, sa imong trabaho, kung asa ka, ayaw hikalimti, ang pagdaig kay mauna siya ang usa sa bunga lagi pangita sa Ginoo. O kung doon na kay karangan, kinahanglan kang manghatag ngadto sa mga nanginahanglan. Una, kay nag-ingon man para sa tanan, apan priority matud pa sila nga sakop sa panimalay sa pagtuo. So ako ba niya sa sulod sa simbahan na imo nakita nga ipinanglan, tabangan nimo. Kay so dunay kung dunay magkinahanglan, sa ako lang niya, kung dunay manginahanglan sa ako nga mangutang, kay naa siya problema. Kung naabay kwarta, ako nga ayaw ni pag-utanga, imo na ni. Ayaw mo na pagbayad. Nga naman, problema niya na. Tabangan ni mo siya para masulbad. Pero kung hindi mo siyang pagbayaron, ang iyang problema wala mapuwas. Kaya iyang problema, ikaw naman sa pagbayad niya sa imo. So, yun lang nga. Ayaw lang mo na pagbayad. Pero in kaso makalugar ka na, pwede na nimong iuli. Ayaw yun ng word bayad. May kwarta para masulbad na yung problema. Ayaw ko na ulit bayad, pero makaluwag-luwag na ka, pwede na nimong iuli. Ano ba?
Muna nga ako, kung na ako ikuan pa, pag mangatag, kuan ako, doon kanalan, di na ako maghulat nga bayaran. Ayaw na ko bayaran. Daghana akong na sinatay sa ako ba. Pero, ipalo mo sa resulta, ang Diyos nag-abli sa daghang panalangin. Na dili na ko ikasulti. May mga pamaagi ang Diyos ng kahibulungan. Ilabi na ning panahon sa kalisdanan. Sa Diyos wala imposible. Bisan sa taliwala sa desierto, ang Diyos makahimo og tuburan sa tubig. So bisan ning panahon sa kalisdanan, makahimo ang Diyos aron suprayan ka sa paagi ng kahibulungan nga sira nga sayo. Karon ang kalibutan nagkagubot na tungod kay gubat. Unya mahal na gasolina. Kaya ang agianan sa dagat pagkuha sa gasolina sirahan naman sa kontra. Di naman pasudlon dito ang mga barko. Bombahan naman. So mahal na gasolina. Ug magmahal ang gasolina, magmahal ka na. Pero sa Dios way imposible. Kinahanglan lang ta mutuo kung musalin. Usa kining binhi nga gipuga sa atong kasing-kasing nga gipalihok sa balaan nga espiritu, dili nato ni pag-usikan. Si Pablo nag-ingon nga ayaw ninyo sakita ang Espiritu Santo nga naa sa sulod ninyo. So ingon nga kita nga uma sa Dios, kinahanglan ingon nga kita yuta. Ang atong kasing-kasing atong andamon. Kay kung pugsa na ang yuta basta pugsa na, andamon mo kanya. Hawanan, daruhon, aron mahumok para ang binhi maayong pagkaplastar. So kita'y magandam. Kunya pugsa na ang Espiritu Santo mulihok aron na mutubo hangtod na kini mamunga. Ug kanunay kita maghatag sa pagdaig ug mahimo kitang mga mahinatagon. Mao na ang gipangita sa Ginoo. Ug ang interes mao ang bunga. Pag dili ka mamunga, matud pa sa Ginoo, sukad karon di ka na mamunga. Kunya namatay. Sa laing bahin may mga matud pa sa Ginoo nga ako ang tinuod nga tanom nga paras ug kamo mga sanga. Ang mga sanga nga dili mamunga putlo ng isalibay ngadto sa kalayo. So ang importante nga mamunga ka aron ka magpabilin. Aron kita magpabilin nga dili kita maputol, kinahanglan mubunga kita. Kay kita dili man gyud sab kahoy. Doon naman kita huna-huna. Og ang bunga nga pangita mao man ang pagdaig ug ang pagkamahinatagon, so atong ihatag sa Ginoo ang butang nga iyang gikinahanglan busa kita niya giuma aron kato nang ikahatag. Now, ang pulong ingon nga pagkaon, kung sige ka maminaw, mapuno ang imong kasing-kasing, kinidunan ni siya limitasyon sa sudlanan. Limitasyon ng sudlanan. Ang atong kasing-kasing na limitasyon once nga sudlanan sa pulong, pag abot kay kini mapuno na, imo nang ipagawas. Pinaagis pagdaig. Pareha na sa magkaon ka. Pag magkaon kag daghan, may tinutuban yun. Mapundo tong yung kaon, mahilis to rito, hantod nga, imo tong isalibay. Pag mukaon ka, kinahanglan gyud na matipos sa galog magbawas. So, ang pulong sa iyo, so imo nang dawaton, mabusog ka na, ang imong kasingkat, puno na sa pulong, mugawas na ang mga pagdaig. Ingon na ang cycle sa kinabuhi. Pag mukaon ka, imo ginang ipagawas. So, ang cycle, take in and take out. Ingon na. Pero kung wa kay makaon, wa kay kapagawas. Kung daghan kag makaon, daghan sa imong pagawas. So ingon ana, so kung atong ipahinuna atong kasing-kasing, ingon nga kita giuma sa Dios, ato ning atimanon aron nga kini mamunga ug makahatag ta sa pagdaig ug sa kanunay kita makabaton sa gasa sa pagkamahinatagon. Mao ni ang gipangita sa Ginoo. Apan kung dili kita mamunga, nag-ingon ang Biblia, matud pa sa Ginoo, sukad karon di ka na mamunga, hantod ng kahoy na laya. Ug ang sanga nga dili mamunga, putlon ug isalibay ngadto sa kalayo. So aron kita dili isalibay sa kalayo, magpakita kita og bunga nga mao ang atong mga pagdaig ug mao ang atong pagka mahinatagon. Ang Dios magapanalangin, manindog kita og